Oh, sunod ng kono, liguan. Liguan yun. Oh, liguan oh. Sunod. Videoan na mo. Dito ko na. Padong be. Ja. Padong be lagi. Yang dua adalah. Yang dua adalah. Videoan ni na siguro. Nah, gitu. Balay sa kwan guys, liguan. Balay sa liguan guys. Wala may kwan guys, wala may dugot guys. Wala ay wala dugos. Amot asa nga padulo ang dugos ani guys, wala man. Wala may dugos. Wala ka nang butas. Wala may dugos ning kwan guys. Balay liguan. Balay liguan. Balay dugos. Bok ni guys. Nah, guys. Mutag dugos oh. Ini dugos ni. Ini sulod dugos. Ay, pugong na dun oh, na dun oh. Nada do, pugong ni mo dong. Pugong ni mo na. Videoan ni na. Pigaon na oh, nada sulod guys oh, pigaon guys. Pigaon ni mo na. Lagkuhan akong kamot oh, basa. Nada ini sulod ay guys. Kano ni kulang di ani guys. Uga. Ugaon ni mo barang magawas ang kwan. Magawas ang dugos. Ito kayo humot dugos oh. Ugaon na ini siya guys. Magawas yang dugos. Ugaon na siya ng kano. Magawas oh. Ugaon na ini. Dong. Kayo tamis kayo. Is kayo nga sa dugos ba? Dugos ako an. Liguan. Humot kayo. Balay sa liguan. Humot yung dugos guys ba? Mga guys, humot guys. Humot yung dugos. Bugaon na rin siya guys. Parang gawa siyang panay guys. Siyang dugos. Pumuton ba? Bugaon daw. Gawa siyang dugos. Dugos, balay sa liguan. Dugos. Kada ito ni lang kono, liguan. Liguan guys oh, padupad. Pugaon na kanila sa balay dong, singa kanila puga sa balay dong. Gawas ang kanan ni dong. Dugos. Okay guys, hindi ko watsing guys. Balay sa kwan. Liguan.